Arestado ang tulo ka magsuong lalaki nga nanulis ug namusil patay sa usa ka karinderya sa Kitcharaw, Agusan del Norte. Dakpa na 20 anyos, 29 anyos ug 33 anyos nga mga magsuon human nanulis ug namusil patay sa usa ka karinderya pasado alas 4 sa kadlaw niadtong Sabado sa Barangay San Roque sa Kitcharaw, Agusan del Norte. Sumala sa kapulisan, nagsuot og bonet ang mga sospek dihang nanulis. Ang usa sa mga sospek mao'y namusil sa tulo ka trabahante sa karinderya. Gikuha sa mga sospek ang kwarta sa mga biktima nga nagkantidad og kapin 30,000 pesos dayon ikyas sakay sa motorsiklo. Pagresponde sa otoridad, dead on the spot ang usa sa mga biktima samtang samdan ang laing duha kinsa nadala na sa ospital. Giling nadakpa ng mga sospek atong sa hot pursuit operation niadtong Sabado sab pasado alas 6 sa gabi sa Barangay Kawilan, Tubod, Surigao del Norte. Nakumpiska gikan sa mga sospek ang usa ka Colt MK14 Magnum 357 revolver, magazine nga dunay mga bala, motorsiklo ug mga sinina nga dunay dugo. Wala na mihatag og pahayag ang mga sospek nga pasakaan og tukmang kaso.